Good afternoon guys. Ako sa opisina guys. Ya karon guys, ako naman usad dere. Wala diha gamong bookkeeper o gamong cashier. Gamong bookkeeper guys. Kuha na siya guys. Half day na siya niya. Ang amo pong cashier. Magdepende din sa una siya batunon dere. Mari siya. So ninguli na siya, di na siya mari karong hapon guys. Ako na usa. So karon mag-arrange ko guys sa diniwilwi guys ha. Diniwilwi guys. Mag-arrange ko kanin siya guys mga baptismal certificate ni pag guys kay naami kuan nami schedule og mga first communicants pohon karong November 27 pohon. Ya ako ni silang i-arrange sa lista kay aron dili ko malibo guys kay daga na kayo guys nag-submit og mga baptismal certificate para sa first communicants. Yung trabaho guys kusan yung kuan nun i-arrange guys kay daghan na lista guys kinahanglan na i-arrange siya kay aron di tama bulilyaso ani narabay kwarta guys pang tapon di pang stapler na ko ang tag 50 guys yan 50 guys ilan ning tampo para sa certificate sa first communion o palit candle o para sa snacks nila puhon. So ako ning i-arrange guys kay haron ma-okay na kay dagan-dagan na ni siya guys kailangan na i-arrange ano ka guys ano na siyang i-arrange lariba siya guys Marlene. Lariba sunod si Brand at si Brand Tapton pero nakakuha na siya guys ba nakasunod pero sayo na pag pangita sayo na pagkuan pag kanang ug sa tong wala pa ka pasa og baptismal certificate o bayad sa tag 50 masayo na siya pangitaon guys kaya na may uban guys sa katag na baptismal niya wala pa sila 50 pesos akong i-arrange kay para hapsay parang mapsay guys nindot maning hapsay guys ito saning pangitaon ng mga anami okay Yusa sunod si Val Boyobor kay kuan guys daghan na kayo ang gapa lista diri guys sa opisina ningabot na sila og 52 nya napay taga habitat sa kuan kanana ang village diri sa amoa na inadugang mga pito kabuk ning ilaha so daghan na gyud kay
tungod lagi sa pandemic guys, last year o karon nga year, wala jud taon naka first communion tong mga sa una tungod sa pandemic kay bawal man tapok-tapok guys. Karon diri sa amoa sa Bohol, level 2 nami, murag 70% na ang pasudlon sa simbahan. Level 2. Sunod si Hillary Rodriguez. Ano siya guys, pinadaghan pa, murag dili pa ni mao guys, pero ang ubang mga taga diri sa amoa guys nagpa-schedule na sila sa ubang mga parokya sa ubang dapit kay pwede raman mudawat raman ang ubang parokya kay tungod lagi sa kadaghan guys. Diya, tataod po may wala ka pa schedule diri kay lagi bawal pa. So karon na nagkuha na ni guys, nang gidubli na ni, dili lang kay grade 3 na pay grade 4, grade 5 na ingabot na lang sila anang nga grade, wala pa sila ka first communion, murag kinahanglan na jud kay excited ba kayo mga bata guys nga mo first communion, kay excited ba po na sila mo kalawat na gusto na po sila mo first communion guys. Na schedule na gyud, wala na mabisi ko usahay guys, pinang magkadungan-dungan o ganiag mga tao magkuha og baptismal nila, baptismal silang anak na nga mabisi guys nya maglagra po kong kakrosa kay di ko ganahag mangay og nakoy kauban na rin kay mag-istorya baya guys, istorya na nga maghuwat na lang ko nga kura usa diri guys, makahigayon ko og isistorya ka kura usa. Ay buhay. Ini siya itong trabaho guys, nagtaning kuan kay hapit na po ting uli sa balay kay basta og Monday, Tuesday, Thursday o Saturday ang misa na diri guys sa musimbahan is 6 AM sa buntag, then karon kay may misa na kahapon 5 o'clock bang guys, muli na ko now Wednesday o Friday madugay ko uli kay alas 6 man ang misa diri, magwat pa kung mahuman ang misa guys kay magresibo pa man ko sa kolekta. Na siya guys akong trabaho, magkuan ko diri busy ano siya guys akong trabaho diri. Tinguli na hapit kaya punta sa balay, banat na punta sa mga trabahoon pang balay. Usahay guys, relax ra po diri usahay kanang
kay tao mo ari mingaw. Okay ra, tres relax gamay. Pag panahon busy, ataranta ka sa kabisi. Ya, tugnaw guys. Tugnaw, labi na og mag-uwan guys. Ya, mag-aircon. Perting mag-moist taman ang samin. Gani karon guys oh. Gamoist ang samin. Maklaro makaha. Basta kay nag-moist ang samin guys. Tara guys na maklaro ba? Di maklaro. Moist. Namisa naman eh. Moist. Basta. So let's see. Tristan Aransado. Hindi na ko ni amnon guys sa motong kadaghan. Yeah, magakuan pa ko guys. Ako pang text kaning mga ginikanan ano guys. Kasabmito na sa ilahang baptismal silang anak. O tampo nila. Tugnaw ko guys. Kaya dili pod mag-aircon guys. Igang kadso guys kay sa amin suffocate pod ta og di ta mag-aircon. Masuffocate pod ta. Lang muli na bitaw po kuapit guys. Igang na po to sa gawas. Tilaw aircon. Sagaral. Next is Nunez. Guys, sa mo pare guys. Isod ani kadiyot. Binakog. Madto siya sa iyahang kuan guys, sa iyahang office. Wadi ay. Mukuan ra day siya, mulakaw, madto siya sa Bishop's Palace kay magpa-perma sa obispo. Na siya pa-perman sa obispo guys. Sabi daw mo lingkod ito yung opisina. Pero tagsara na mo pare mo lingkod guys. Sud lang ani. Siya permahan. Ano ra guys. Kaya naraman na mo pare kapuyo aning taas.
bago na mo pare guys, kay bago pa bago pa man nag-reshuffling guys. Bago pa nag-reshuffling muna mo pare bago matanon pa guys. Last na mo pare kay senior abutan po ni guys way libog. Yeah guys, thank you for watching. Una na ra guys, istorya ra pakuloman kasi sige pa kukuting kay sa mga ngan guys. Napoy uban guys nga wala 550. Kaya kare, paano man ako tingkay. Pailuna pa. Kaya ako gichikan guys.